kasagaran sa mga tao karon apil na tingali ko ani usahay ratulon maratol ba nang litan rog maglinog ron maratol mo dili na naaron dihay mo siyagit og kalit kay nagtinamparusay diha sa gawas madisturbo mo dili disturbo naay mo kalit rog dool ni mo diri magdagan hapit wa ka pang nudlay niya muhonghong nimo samtang naa ka diha nga nasunog inyong balay muli ka dili tubag wala mga ratulon ta way usa nato nga makapangandak pero si Kristo kuan nato sayo na ni nag-warning ba panganda mo kanunay kanang tao nga andam di ginamaratol basta andam pero dili gani andam ratol gina na siya nanganda mo nga masunog ito inyong balay karon ano mo ko nang makalit unsa masunog pero nangandam pa ka kaning balaya posible magining masunog unsa kay kung buhatog masunog no sa buhaton na bisan sa mga kompanya na maganda ng fire drill, di ba? Nasa earthquake drill. Musakay sa kagbarko, nasa sila firefighting, nasa sila kanang swimming, kay malunod man ginang barko. Sa eroplano, nasa unsaon paggamit ang parachute, sulti-sultihan sa tag-unsaon pagtaod anang naang life vest kanang maabot umutog pagdagat kay makras man ginang eroplano. O di mo kibaw na. Kanang sakyanan butangan gitag seat belt kay mabangga man ginang sakyanan. Ana. Niyang imong lawas mamatay man gina. Mamatay gyud oy. Ayaw pagsigig pangandam nga mabuhi ka, mamatay gyud ka. Nya i-appeal sa nagpangandam. I-appeal ba? Ingna ko no imong tupad. Lingian na yung tupad ba? Ingna andam ka? Andam ka? So, saan may andamon? Kinahanglan kay bawo taon sa itong andamon. Kanabang mga butang nga sigurong mahitabo or nang hitabo na andaman na to. Naday mo'y COVID di ay. Na mo'y COVID. Anong gatap-tapan mo? Nanganda mo sa COVID. Nanganda ba? Ayay. Basining akong tupad. Sige na ba ubo-ubo? Basi COVID ni. Tarungon ko nigta. Karabang giing na natadaan. Pangandam, pag-unsanahan na pag-alcohol, social distancing, protocol. Unsa man ni? Atong giangkon nga na ay COVID. Giangkon na nato mo na nangandam ta. O di, relax na ka diyang galingkod-lingkod kay nag-social distancing ka, nakabutang kang mask. Kay andaman. Pero gwa, niya lingion di kasi mong tupad. Hala, ano mong kamungos? Nalimtan mo. Hala, nalimtan. Maratol ka, ang kamangandam. Tutok rabang mo na ako. Sige sa mong ingon, andam ba ka ng pariya ka? Andam mo naka-ready na ginang para sa kolekta. Karon ang problema, nahibaw ba ka taog unsay una og labing importante nga atong andaman. Aron di ta maratol. Una, pangandam gyud sa pag-abot sa Ginoo. Kana gyud mo'y number 1 ibutang si mong una-una. Kung mo abot ang Ginoo, andam baka ko. Mo nang niingon si Kristo, mura unta mo mga sulugoon nga magtukaw, magpaabot sa iyang agalon. Ang Ginoo mo yatong agalon, kita sulugoon. Andam baka nga suguon sa Ginoo. Mao man na inig-abot niya
Suguon magyud kaniya. Matod pagis Ginoo, inigtok-tok niya, abli dayon. Ayaw unya-unya na. Nya karon kung tuktokon kas Ginoo, ingnon kas Ginoo, hunong na ginhawa. Mo abli ka. Ha? Lord, ako may tiglid og rosaryo sa hunong na ginawa. Lord, ako may mumisa karon. Ayaw na, hunong na ginhawa. Unya Lord, kisa may mumisa. Ay, sagdi lang, hunong na ginhawa. Og tuktokon ko sa Ginoo dito sa kwarto, hunong na ginhawa. Mayon ko, yes Lord, ania ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Mo ba ito atong salmo? Hinumdo mo sa salmo? Giyon sa ganito, gikono, kantaha ko no be, kamao mo. Ready, go. Ni anhi ako aron pagbuhat. Andam gini ay pwede na to siya tuktokon. Mo na kahibaw kita nga ang Ginoo moabot sa atong kinabuhi sa lain-laing paagi. Usa ra gi atong himuong tema. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagbuhat sa imong kabubuton. Mabita na kanang gibutang nako diha nga kanang kuan kanini ang sayings ni San Vicente Ferrer, ang iyang guiding principle kana bang nababaw. Nindot ana, whatever you do, think not of yourself but of God. Kana bang ang tanan nimong gibuhat pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, dili pagtuman sa imong kabubuton. Muna whatever you do, bisan pagmatog ka, bisan mo mata, mamilo sa imong gihigdaan, manghugas sa imong kamot, manglaba, maglungag, mupalit og para ihimog balay, ipaayos balay, ipanindot sa balay, ipanindot sa simbahan. Tanan natong buhaton, kinahanglan nga ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Nga naman, dinhi manggos kalibutan, duha ka buok balaod ang nag-govern or buot mo govern nato. Buot ba nga mo mando nato? Matod pang San Pablo sa unang pagbasa, ang sala misulod sa kalibutan. Pagsulod sa sala, ang iyang gidala kamatayon. Kamatayon. Mo na siya ang sala. Unya misod sad ang grasya pinaagi ni Kristo. Unsa may gidala sa grasya? Kinabuhi. Karon hay may imong gustong sundon, ang sala o ang kinabuhi? Adin sayo ko, ang sala o ang grasya? Kusga. Kung mangabit imong bana or mangabit imong asawa, naaraba sa bag-o karon kayo ang bana gahilak in taon na nakigsulti nako sa cellphone, nasakpan niya iyang asawa na ay kabit nga foreigner, kaduha na di ay nakapangabit iyang bana foreigner. Minyo sila, tipon sila kanunay, nakapangabit pag yung iyang asawa niya. Ang ilang relasyon cyber sex. Gibaligya sa asawa ang iyang lawas, i-credit sa foreigner, kada nila sex diha sa cyber, ihatag sa foreigner ang kwarta ngadto sa iyang account sa iyang asawa. Picture-picturean, video-videohan sa asawa ang iyang lawas, unsay iingon sa foreigner, moingon sang asawa, anhi dinhi $20. Anhi dinhi, but pila to yung gingon? Ari dire. Naganam kamahal ba? Nya whole body na asay presyo. Mao mo din na. Wa pa mo ko kasuway palit ana, pero mao kuno na ron. Kamo wa pa mo mamaligya. Kana ina na.
Purting hilak sa bana kay siya na kay top kuyog sila sa balay. Nya ang asawa makasikreto daig baligya siyang lawas ngadto sa uban unsay tubag sa asawa dong tabang nis atong kalisod. Ikaw ba na lipay ka na? Huy, mga bana. Ambot, Brad Luloy, lipay ba? Ano ko, lusno siguro ning atong simbahan. Unsa? Dapay kaputi diri ay. Lipay ba kanig kasakop siyang gaingunana na dayang asawa. Naa na din na karon. Nako, unsam din ang imong asawa? Nindot paglawas? Ana. Nguday ko nung iyang asawa nga siksirita na kaayo. Sige day baligya pero nakatabang sa kuno sa ilang kalisod. Panahon sa pandemic, mahimo kitang creative. Abi ba na kung kanarang TikTok? Kaya naman sa daghang mga minyo akong nailhan nga 40 sang mo TikTok. La piyad, Diyos lawas, piyad, gini na. Ano bang, kuang yung kinako minyo naman siya. Mura mo sa dalaga o kuang la. Anang bukas-bukas, anang iyang sayal, kita-kita, anang pakidlap-kidlap, anang iyang underwear. Ama mo na ron ang TikTok mo, bitang malingaw kung tanawan na usahay. Bantay. Makitaan kita mo mag-TikTok, iwali. Ay, mo kumpiyansa, makitaan ta mo, iwali, tigil mo din iba. Ingan lang kung ginangaan ninyo. Sige mong simba din mga buangon dahil mong dagko. May karon, ingon na, nangabit imong asawa or nangabit imong bana, ang dalan sa grasya nag-ingon, pasayloa, kapituan, kapito. Ang dalan sa sala, muingon gyud pailha na siyang sala. Pakauwawi na, kasabi na, buy-buya na. O di yun mada, patya na. Mao gina. O di man mapatay ni mo physically kay mapriso ka, biyai. Kalimti nga naa mo'y relasyon. Pagbuwag mo, kay nayabag na ng utok anang tawhana. Di na natarong ang iyang gibuhat, nagpakauwaw na na nimo, biyai na. Mo na'y way sa sala. Niya ang way sa grasya, pasaylo alang, dawata lang. Hay may inyo sundo na. Sige, tanaw na to. Congratulations. Nahibaw mo dahil mo kung sa'y buhaton. Kung musimba ka, ang way sa sala, moingon din, pangayo. Pangayo o kwarta, pangayo o bugas, pangayo o kaayuhan, pangayo o mga grasya. Ang way sa grasya yun, ihog sa kolekta, ang tanan. Ang tanan yun, ihog sa kolekta. Hay may inyo sunod na. Atanawa, di ba yun? Unsa pa mo siya ipalitan mo pa na rin yung tanan. Atanawa, di ba? Ni rason dayon ka. Tanawa si Kristo. Si Kristo, unsa iyang gihatag? Tanan. Nganong nabawi niya ang dako kayong sala nga gihatag ni Adan og ni Iba? Kay si Adan og si Iba misupak sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo wa nila sunda. Ang ilang gusto mo ilang gisunod. Si Jesus gibawi niya, giunsa man niya pagbawi? Gihatag sa niyang tanan ngadto sa amahan. Hastas Maria, gibawi niya ang sala ni Iba nga gikaon ang mansanas, mansanas ba to? Gikaon ang bungas kahoy bisan og dili pa gitugot sa Ginoo. Si Maria lahi sad iyang gidawat nga mamabdo siya bisan ganigwa siya hilabtig lalaki. Karon nay mga buangon sama sa kong giingon, kanang magkinabitay, kanang mag premarital sex, kanang mag same sex, ingon ana. Unsa man na? Kabubuton nas Ginoo? Yang anong gibuhat man? Si Maria dili gani unta angayan nga mamabdos pero gidawat kay kabubuton sa Ginoo. Ang uban karon di gustong mamabdos bisag angayan gid untang mamabdos kay nagsigi mag-sex.
Inom anang pills, palaygit, butang anang kondom, suksok anang ayudi. Unya ka ng same sex. Ang ayan, unta mo mamabdos, kaya nag-sex man mo. Pero unsaon man pagkamabdos, nga nag-unay man mo. Inyo mang giguba ang meaning sa sexual activity or sexual act sa tao, human being. Ang normal nga sex sa human being, babae o lalaki. Nga naman, bisag di patasultihan ang paghimoan ng pakighilawas para na pagpadaghan sa kinabuhi. Dili lang ang pag-enjoy sa kalami ug unsa man diha. Pero karon unsa atong gibuhat? Kana unay nya. Sa may atong buhaton ani ron. Maligtas Ginoo. Kay inigbalik sa Ginoo niya, moingon siya, igtuktok niya nimo, ingon siya, ay sa Lord, isa nga naman, nag-sex pa mi. Anong nag-sex man kang dalaga man ka? Dalaga man ka? Anong naka-sex man ka? O man kay bana? Premarital sex di ay. O pa man ti kakasla? Ato din kas impyerno. Lord, I lamig buwaga kay I love her very much. Unsay her? Nga her man sad ka. Isa unsaon man gyud Lord, mao man akong gibati sa gibuhat kang babae ngano mahigugma man kasi musig ka babae. Ikabitay gahatag na ko aning pagbati Lord. Ingon ning Ginoo, wa jud ko maghatag ana kisay gahatag ang sala. Kay dinhi lagis kalibutan ni ay duha nga muhatag nato og balaod, ang sala ug ang grasya. Kung ang imong gibuhat sala nya naadik na kanang maong sala, nagsubay na kas balaod sa sala. Kung ang imo rong gibuhat grasya, kaayuhan nya na anad ka ana, lig-on kay kang mobuhat ana, bisag maghila ka imo nang buhaton, congratulations, nagsunod kas balaod sa grasya. Sige kuno be, huna-huna ako nung inyo rong gipangbuhat. In whatever you do, try to think, huna-huna ako no, nagsubay ba sa huna-huna sa Ginoo o sa imong kaugalingong panghuna-huna? O galisod ka, anhaa si San Vicente Ferrer na naman tay groto, abli man na siya from 6 a.m. to 7 p.m. in the evening. Dito, pag-ampo dito, luhod. Nyagdigid mada na may fountain diha ng kilid, ambak dito. Kaligo ba? Kaligo sa fountain. Kay healing fountain mo sa na diha. Ito, ina Lord. Nyamingon din ang imo diyang, kana sila diyang nagbantay. Hala, nahinayabag. Ning umog sa tubig. Nyamingon din ka nga, ni umog ko sa tubig, aron pakauwawan ko ning akong kaugalingon, kay makauwaw, kay akong gibuhat para sa akong kalag. Ano? Sige, karon ato, ako amo din kang prisuhon, anong giguba na nimong fountain niya. Kadako ni mong tao, manong niamba ka diyang gamay kay nastanan, di man na swimming pool. Pero mas maayo pa ng mga samad ta, mas maayo pa na nga magsakito na to atong lawas, pakauwawa na to atong lawas, aron magbuhat ag maayo, kaysa nindot kay katanahon, pero nagbuhat day ka og sala. Nindog ta mga buotan.